ito dai. Mo na lo busing. Anong pwede makatawag sa gawas busing kay tawag ko sa asawa lagi kay. Okay pa may gabi na istorya niya kalit mo sa buwagin niya. Kana makatawag sa gawas busing ba? Ngalod. Kay istorya lang tawagan ako sa balik lagi kay kalit kay desisyon gid. Kuan man niya akong SIM dito niya katong makatawag pwede makatawag sa gawas kaya ako sa tawagan ako sa karon dayon kay gabi nagstorya gabi okay pa man siya niya kalit man siya kanang kakuha na ko ba niya ako trabaho sa rason bulan lang makatawag na kano dito sa gawas sa Ukraine dapat gawas ba gawas sa gawas na subos ba niya kanang oh mara dira abiga niya ako sa tawagan lay kali kay kalit man sa desisyon niya okay ba gabi istorya pa man gabi ana all net all kwan unsa na all you can